Mayong buntag sa tanang mga suking tigpaminaw. Laing adlaw nga kita managhisgot na pod sa mga kasayuran may tungod sa balaang mga manulunda nga karon sa kadaghana sa mga tao nga nikunik niining atong Divine Healing Transmission. Daghan kayo ang mga nagapahibalo sa ato pinagi sa ilahang mga text nga nagapasalamat nga giayo sila sa ilahang mga balatian. Pinaagi sa gahom sa manalunda. Pinaagi pod sa ilahang pagpamati nining atong Divine Healing Transmission. Muning ako ang nahuna-huna, among nahuna-huna dinhi sa pagmatas kamatuoran nga amo na taning hunungon ang amo ang mga gibuhat sa kahanginan kay tiaw mo banaya nga kada adlaw maggahin kitag oras sining sayong kabuntagon apan tungod sa mga nanginahanglan natong mga kaigsuunan nga natabangan nining Divine Healing Transmission nga atong ipagi sa kahanginan. So padayon lang gayod kita gihapon sa pagserbisyo sa kahayag. Walay kaluya ag walay kakapoy. Manay nga ato ang mga kaigsuunan nga namati karon. Atong pasalamatan ang gahom sa kaytas-an nga og dili patungod nining mga manulunda sa kahayag karon nga gipadayag nila ang ilahang actual light ship contacts and connection nga atong gitawag og Art of Life 172 sa unsa pud nga katuyuan kana ato na kana nga gipasabot sa daghan nga mga katawhan nga namati nining ato ang programa nga ang tumong mao ang pagtabang sa pagtambal sa kinabuhi ug sa kinaiyahan ug ang pagtudlo pod sa pinakalawom nga pagtulunan sa pagkaamgo. Kay kining pagkaamgo mao kini siya'y pagkaila sa mga tao sa ilahang tinuod nga kinaiyahan, sa ilahang tinuod nga kinabuhi o sa ilahang tinuod nga tumong sa pagpakabuhi nining kalibutan. Ugaban karon sa ako ang mga kaubanan, kamaturang Rosenherz o kamaturang Eliezer Barikit, ako maingon ng mayong sayong kabuntagon kaya natong tanan. Sakay sa buko-buko sa akong pagpanimpalan, dinisug sa nag-alintabo nga mga tinguha. Misuot ako sa dakong lasang sa mga hagit, aron sa pagbuktaw sa matanlas kong busay. Mga higala maayong buntag, Lokop, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Sa lain-laing suk sa kalibutan, kutob sa mabot ning atong Sibya, atong mga suking tigpaminaw diha sa Karatan, Karkar. Maayong buntag usab. And to all our friends, brothers and sisters around the globe watching through live streaming broadcast, welcome once again on this another episode on Waking Up to the Truth. Good morning. Mayong buntag sa atong suking tigpaminaw, kutob sa mabot ni atong Sibya, Lokop, Visayas ug Mindanao, ug mga kapatid sa Luzon watching us through internet, live streaming. Mayong buntag kanyong tanan, mga panghinaot nga naa kamong tanan sa kapiskay sa lawas. Kini atong programa hatod kanyo sa Cebu Hilot, ang nabantog nga pinaka-epektibong hilot sa Sugbo. Kini matawag sa 232-5196. 232-5196 alang sa inyong reservation. O kini nahimutang sa Gordo Avenue, Cebu City. Kining pagpanambal sa mga manulunda during the event sa ato ang collective, kay doon naman tayo gitawag og collective healing ngadto sa ato ang site. So ang kining paagi sa collective healing nga ato ang gibuhat mao ni siya nga during the healing transmission ining mga manulunda sa kahayag ug maayo ang panahon unya ang katong mga dili malate sa pag-apil sa ato ang pagpanambal. Makita gayud nila sa ilahang mga mata nga ang mga manulunda nga mo pakita pinaagi sa hayag diha sa kawanangan maoy ato ang gisangpit nga mo hatag og Divine Healing Transmission sa mga nanambong. Mao na nga doon tay daghang event ya daghan nga mga katawhan nga nakasinati sa maong Divine Healing Transmission. Morning doon na karoy daghang pangutana nga nagapusot-pusot sa ato ang mga gikan sa ato ang mga kahigalaan, gikan sa mga tao nga bag-ong mga nakadungog. Nining ato ang pagpadayag sa mga mensahe nga atong gitawag mensahe sa mga manulunda sa supremong kahayag.
Unya doon na sila pangutana nga nganong karon ra ba kuno ni nahitabo nga dunay gipadayag. Nya ang mga manulunda nagapakita wala ba kini nahitabo sa unang panahon. Ang ato pod nga tubag ni ana nga kining pagpadayag karon sa mga manulunda gipaklaro sa karong kabag-uhayng panahon. Kay sa unang mga panahon dili man kini sa pagkakaron lang nahitabo kay sa unang mga kapanahunan tataw man diya sa kasulatan nga nagahisgot ang kasulatan og kalayo nga panganod haligi nga panganod mao na to nga ako ang gipasagot nga ang karaang mga manunulat sa Biblia sa kasaysayan nagagamit sa maong paghulagway sa ilahang mga makita nga hayag sa kawanangan. So sa kalangitan mao ni siya nga gihilagway nila og kalayo nga panganod haligi nga panganod sa matag panahon nga nagapakita ang presensya sa Dios ngadto sa mga katawhan dinhi sa planeta, dinhi sa earth. So gisay-say pod sa mga karaang mga manunulat sa Biblia nga kalayo nga panganod, haligi nga panganod. Mao na siya nga tataw na kaayo kana. Dinhi na kining daan sa una pang kapanahunan apan sa karon nga bag-ong panahon. Inol natong karon sa bag-ong panahon kay lahi man sa unang panahon ug sa karon kay karon moderno man ang ato ang kalibutan, high technology siya mao ning gitawag nato pod sila og light ship ya uban pagayod sa ilahang tataw nga pagtulunan nga ilahang gisangon ngani kanato aron sa mga tawo nga gustong mangita og kaluwasan makakaplag niini kay ang kaluwasan makab-ot sa usa ka tawo og ang iyahang pagkaamgo sa ing espirituhanong salabutan maable kay magalakaw man siya sa tinuod nga dalan nga iyahang makita nga kahayag kay ang mga tawo nga magapabilin sa tawhanong pagsabot dili man gayod makakita sa tinuod nga dalan paingon sa kaluwasan kay ang ilang makita ang tawhanon or kalibutanon lang nga mga butang nga dili magalungtad hangtod sa kahangturan. Mao dang ako pod nga gipasabot sa tanang mga sektor sa pagtulunan, relihiyon man or espiritual nga grupo na kining pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag walay gial kontra kay kini lunlon nga pagpadayag sa tukma nga kamatuoran nga walay kulang walay sobra mao ning gitawag natong actual lightship contacts and connection. Actual gayod nga pag-eksperyensya or pagsinati sa mga kasinatian nga makapaabli sa espirituhanong salabutan pinagi pod sa pagtabang sa mga manulunda sa kaitasaan. Mao nga before ta mo padayon atong hisgutan nganong niyon ko nga walay gial kontra bisan unsang klase sa pagtulunan nga nagagikan sa nagkanlaing mga sektor sa pagtuo kining pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag. Atong paminawon si kamaturang Roslyn Hearns. Nang salamat GM Peram Salom 172, mga kaigsuunan ug mga suking tigpaminaw, andama na ang inyong mga tubig, kay pipila ka gutlo gikan karon magsugod na ang Divine Healing Transmission ni GM Peram Salom 172. For the sake sa mga patients of the Suncor Nature Healing in abroad, following this Divine Healing Transmission of the angels, here is your instruction. Prepare a clean water. GM Peram Salom 172 will include in his healing transmission the blessings of such waters to let that waters become a healing water that can energize the body and can cleanse up the negative energies of the body. Then wait for a few minutes that the divine healing transmission will start. Kini atong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog karon nga pinaka-epektibong hilot sa Sugbo. Alang sa inyong reservation, tawag lang sa 232-5196, 232-5196, o sa atong cellphone number 0905-697-4393. 0905-697-4393. O kini nahimutang sa Gordo Avenue, Cebu City. Ang pagtulunan sa kahayag walay katapusan. Mahimong dinay sinugdanan pero walay katapusan. Kaya nagapasabot nga ang infiniteness, ang walay katapusan nga misteryo sa kahayag.
Mao na nga ang pagtulunan, although nga naay daghang mga division sa pagtulunan sa kahayag, mahimo mang diri nato kuhaon ang atong pagtulunan sa kaysaysayan, or mahimo man nga atong kuhaon ang ato ang pagtulunan diha sa mga butang nga wala gidayag, gitago ngadto sa kadaghanan o gipadayag lang ngadto sa pipilak ka mga katawhan. Mao nay gitawag og esoteric science. Kaya kasagaran gitun-an sa mga grupo nga may connection sa spiritual dimension. Mao na siya nga karon unsa bay materiality nini karong akong paghisgot nining mga pundok nga nagkalaing-laing pagtulunan apan usa lang ang source sa tinuod nga kamatuoran. Kay walay released ang kalibutan nga pagtulunan kundili nagagikan ang tanan sa spiritual nga dimension. So ang spiritual nga dimension dunay mga network nga gitawag og spiritual division nga mao kini karon nga nagahatag og mga giya sa mga katawhan sa mga nagkalain-laing pagtulunan. Mao na nga ang expansion or pag-abli sa atong espirituhanong salabutan mao'y maghatag po nato og tukma nga pagkasabot nga wala di ay mga na-release dining kalibutan nga wala nagagikan sa spiritual nga dimension. So behind everything ang spiritual nga dimension o ang ilang mga network gitawag og spiritual division. So ang mga spiritual division nagapalihok sa daghang mga pagtulunan karon sa kalibutan, dili lang dinhi sa Pilipinas kundi ngadto na sa tanang dapit sa ato ang planeta sa nagkalain-laing kultura sa matag nasod o sa matag lugar sa kalibutan. So gitawag kana sila mga spiritual division teachers or mga magtutudlo sa pagtulunan nga basic or advanced nga pagtulunan. Mao kana nga moabot ang panahon nga niini karong pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag kay niabot na ang tukma pod nga panahon nga ang mga gipadayag nga mga pagtulunan kinahanglang maamgo sa mga tao ug ang mga gitago kinahanglan na pod nga igapadayag ug kini wala kini mosupak sa mga kalagdaan sa spiritual nga dimension nga sa ako na nga gisulti walay pagtulunan nga na-release dinhi sa kalibutan nga dili gikan o ginatugot sa mga taga-spiritual dimension nga mga ministers of knowledge and wisdom. Mao ang inyuhang tan-awon gani si Ginoong Kristo Jesus mo'y namulong nga busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao niya sa pagpadayag sa mga kamatuoran. Walay tinaguan or tinabunan nga dili pagaukban o tinaguan nga dili mahibaluan. So nagapasabot nga ang mga gitago sa katapusang mga panahon sa insaktong kapanahunan mahibalan gayod kay kini igapadayag man. Mao nang mabasa kana gayud ninyo og atong ipasikad sa kasulatan. Mabasa kana ninyo nga gisaysay kana diha ni Ginoong Kristo Jesus diha sa Mateo 10:26 unya dito sa 27 iya pa yung gipamulong. Ang gipamulong ko kaninyo sangit-ngit isulti ninyo kini diha sa hayag. So ang inyuhang nadungog nga gihonghong ko kaninyo imantala kini ninyo diha sa ibabaw sa inyong mga atop. So nagapasabot nga og nasayod ka sa kamatuoran ug ang imong gihuptan sa pagkakaron nga dugay na nimong gitan-ugan sa suok imo kanang igapadayag. Kay kasuguan kana mismo ni Ginoong Kristo sa unang panahon nga iyahang gipamulong ang gihonghong niya diha kaninyo sa ngit-ngit kinahanglang isulti ninyo kini diha sa hayag. Nagapasabot nga ang kamatuoran nga inyuhang gitaguan kay gisulti sa magtutudlo nga kana tinago inyong pagataguan apan sa umaabot nga panahon kana inyong igabutyag sa mga katawhan nga gustong mangita og kaluwasan, gustong mahayagan. Kay ang inyong nadungog nga gipamulong ni Ginoong Kristo Jesus sa hilom or gipamulong sa inyong magtutudlo, gikinahanglan mang ipamantala kini diha ninyo sa ibabaw sa inyong mga atop. So nagapasabot nga kinahanglan inyong ibandilyo ang maayong pagtulunan sa kaluwasan. Maning pagpadayag karon sa mga pagtulunan sa mga manulunda nga gitawag natog Art of Life 172 nagkinahanglan nga pagkaamgo sa espirituhanong salabutan aron kita makasabot sa mga paagi sa pagtudlo sa balang espiritu sa Dios ug dili nato igasalikway ang maong kahigayunan ug para pod matuman nato ang tinuod
nga katumanan sa mga gimbuhaton para sa kaluwasan. Kini atong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog karon nga pinaka-epektibong hilot sa Sugbo. Alang sa inyong reservation, tawag lang sa 232-5196. 232-5196 o sa atong cellphone number 0905-697-4393. 0905-697-4393. O kini nahimutang sa Gordo Avenue, Cebu City. Ang Dios kanunay nagasulti sa hilom diya sa kinahiladman sa kasing-kasing og salabutan sa tao, apan og dili maabli ang espirituhanong salabutan, mas sayang ang kahigayunan kay ang tao magalibot-libot lang sa iyahang tawhanon gayod kapag sabot og dili masabtan ang espirituhanong mga butang nga may kalambagitan ngadto sa tinuod nga kaluwasan. Mao na ang kining pagpadayag karon sa mga manulunda naghatag og pagtulunan sa tinuod nga pagkaamgo. Ang tinuod nga pagkigugma ngadto sa kinabuhi og sa kinaiyahan. Kay ang kining tinuod nga gugma sa kinabuhi og sa kinaiyahan nagkinahanglan kinig tinuod nga pagsabot og unsaon nato sa paghigugma sa tinuod ang atong kinabuhi para matuman nato ang tinuod nga katumanan sa ato ang mga misyon sa pagpakabuhi sa kalibutan og makasaka kita ngadto sa tinuod nga langit or ngadto sa tinuod nga kaluwasan. Mao ni kining pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag nagatudlo gayod unsaon nato pag-amgo ang tinuod natong gugma sa kinabuhi og sa kinaiyahan. Kining mga sakit, apil na kining mga sakit, manang usa sa pinaka-importante o pinakalawom nga pagtulunan sa usa ka tawo mao ang iyang pagpukan sa iyang tawhanong mga kahuyang. O kining mga tawhanong kahuyang nagalangkob na kini sa tanang mga klaseng ilusyon sa usa ka tawo. O kining mga ilusyon nga atong gihisgutan mao na kining kahuyang, sakit, kalagot, kasina, taas nga garbo og dili makasabot sa espirituhanong kamatuoran. Mao na siyang ang mga manulunda sa kahayag naghatag og dakong kahigayunan sa matag usa kanato nga kita nga mga nagaantos sa ato mga balatian muduol kita ngadto sa koneksyon sa mga manulunda sa kahayag kita ayuhon gayod sa mga gibati nga mga sakit sa lawas. Unya, maingon ang mga tao nga wala man kami naayo sa mga sakit nga kami nagatuo og nagasalig sa Dios apan nganong wala man kami naayo. Tubag diha nga ang pagtulunan sa kinabuhi mao ang pagkaamgo. Dunay rason ang Dios nganong wala ka natubag sa imuhang mga gipangayo sa pagkakaron. Unsa man nga klase karon nga pagkaamgo ang naabot karon sa imuhang salabutan. Mao nang ang pagkaamgo sa tinuod nga gugma sa kinabuhi ug sa kinaiyahan. Ang pagkaamgo sa tinuod natong espirituhanong salabutan. Akong balikon ang akong pag-istorya sa panahon nga doon ako'y activities sa mga manulunda sa kahayag nga gisangon nila ang maong mga butang nga nagpakita kanako ang usa ka manulunda nga hilabihan kanako og gahom nga niingon dinhing dapita mo barog ang pinakatinuod nga Dios nga makapasayaw sa adlaw bulan og mga bituon og tuod man. Nasaksihan, dili lang ako mo nakasaksi nga nahitabo gayo dito sa site. Dili noon dito sa site nga akong gibarugan nga ang ubang mga tao nga nakasaksi nga ang adlaw naglihok, nagsayaw-sayaw ang siga. Pan ako mismo nga mao'y gisultian niadtong tigulang nga nagdilaab sa tumang kahayag ang ihang panagway nga nakapayukbo sa tanang mga nakita ko sa akong pananaw. Ang mga kahoy ni yukbo, ni bow down ang mga kahoy ug ang tanang mga butang nga akong nakita ni bow down sa usa ka dako nga manulunda nga niingon kanako og dinhing dapita mo barog ang usa ka pinakatinuod nga Dios nga makapasayaw sa adlaw bulan og mga bituon ug ako dako ang pagtuo nga og mahitabo man nga magatapok ang mga katawhan sa baong lugar og sa tukmang kapanahunan dili lang ang adlaw maimusayaw kun dili ang mga bituon pagayod kay dihang lugar karon nga atong gihimuan sa atong mga activities magpakita man gayod ang mga light ship during sa ato ang mga activities ug wala lay dag-om ug walay ulan wala man gayud kana musipyat og sa tibuok nga kalibutan og maghimo og research asa man nga klase karon sa dapit sa kalibutan nga dunay susama sa mga activities nga atong gibuhat sa pagkakaron. Permanente ang mga light ship nga magapakita kada adlaw gayod 2 times a day. Dili kamo kakita og napay laing lugar nga ingana ang panghitabo. Og naaman permanente pong mga light ship nga mga makita sa kadaghanan nga mga tao pero walay klarong oras
motungha lang bisag unsyang oras. Apan kining atong gihisgutan permanente kay do na may klaro nga pagtulunan og klaro nga mensahe unsay mga katuyuan, ug ang mga katuyuan ato nang gisaysay nga mao ang pagtabang sa mga katawhan para maluwas, pagtabang sa mga katawhan aron makaabli sa ilang espirituhanong salabutan, ug pagtabang sa tanang mga katawhan nga maka-ascend ngadto sa supremong kahayag, makaamgo sa tinuod nga kamatuoran. Mao ning ang pagtulunan sa Dios. Wala nagapili og esoteric science mang imong nahimutangan og relihiyon man ang imong nahimutangan. Karon ang panahon nga ikaw gitawag para sa imong kaugalingong kaluwasan. Ang kaluwasan mao ang tinuod nga kamatuoran, og ang tinuod nga kamatuoran mao pud ang tinuod nga ganghaan paingon sa tinuod nga gingharian sa Dios. Mao nang duol kita ngadto sa supremong kahayag. Kayron kita pag-aablihan og makasulod sa tinuod nga gingharian sa tinuod nga kaluwasan. Muning ang pagpadayag karon sa mga manulunda sa kahayag nagahatag og tukma nga paagi aron kita maluwas, misteryo nga klaro og kasinatian aron mahibalo sa pagtugkad sa tinuod nga misteryo. Muning ang atong mga kaigsunan nga mga nakadungog nining ato karong pagpadayag, kining atong pagpadayag wala kini kapin nga katuyuan nga personal, kundi lang pagtuman sa mga maayong mga gimbuhaton nga gisangon sa kitasyan diri kanato. Sa dili pa ta magpadayon atong paminawon si Kamatorang Rosenhurst. Daghang salamat si Emperor Psalm 172. Ang atong schedule sa Divine Healing unyang umaabot nga Domingo dito sa atong healing site sa Karahatan, Karkar. Magsugod sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 7:30 sa gabi. Kini atong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog karon nga pinaka-epektibong hilot sa Sugbo. Alang sa inyong reservation, tawag lang sa 232-5196, 232-5196, o sa atong cellphone number 0905-697-4393. 0905-697-4393. O kini nahimutang sa Gordo Avenue, Cebu City. Dunay mga kaigsuunan nga gikan sa layo nga dapit nga gustong mo anhi dinhi. Kay daghan kayo po sila gustong hibalon may tungod ining ato karong mga connection sa Divine Healing Transmission. So kasagaran yun ani nila mga dunay mga bugat nga mga balatian sa lawas nga nakahasol gyud sa ilahang kalag. Inon talang nakahasol gyud sa kalag. Mo ni nga ang ilahang gusto pud nga mahitabo nga magpakisayod og mas lawom pagayong mga information regarding ining revelation karon sa mga angels of the supreme light. Mo ni ako pong giingon lang kanila nga og mo connect lang sila sa ato ang Divine Healing Transmission dinhi sa radio. Bisan man tuod kini sa radyo kini nato gibuhat apan ang ilahang pagtuo o ang ilang huna-huna makakonek na ngadto diretso sa mga manulunda. And of course, og gikinahanglan yun muanhi gyud sila aron sa pagpakikita kanato mas labing maayo gayod. Kay lahi man gayod ang presensya nila sa ato ang site kay nagapasabot man kana nga dunay physical service nga ilang gibuhat. So, wala lang sila nagpundo sa ilang nahimutangan kundili gibutangan pagyud nila mas dako pang enerhiya nga ang ilahang pag-abot dito sa site naga-illustrate na kana sa dakong buhat nga og dili patungod sa ilahang gugma kaikag nga muadto sa site. So dili gyud sila maabot sa ato ang site. Andama na inyong kaugalingon kay karon niabot ang ato ang oras nga kita maraghiusa sa pinakataas nga gahom sa kahayag. Ug karon ako na pong sangpiton ang gahom ni Ginoong Kristo Hesus uban sa iyang gamhanang mga manulunda. Ang tanang mga ni-connect nining atong Divine Healing Transmission karon mamaayo sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga sakit sa lawas og masulbad sa ilahang mga problema sa kinabuhi.
Karon magsugod ang ato ang divine healing transmission. Ibutang ang inyong walang kamot sa duga ug ipiyong ang inyong mga mata. Ang inyong tuong kamot iisa sa kahitas. Sa ngalan sa gahom sa kahitas. Ang tanang mga tao nga nikunik nining atong divine healing transmission karon makadawat og divine healing connection. Pinaagi sa gahom sa mga manalunda sa kahayag. Ikaw nga nag-aabli sa inyong kasing-kasing ug sa labutan. Makadawat og divine healing sa kahitas. Ang tanang klaseng mga sakit sa lawas. Mamaayo. Ang tanang klaseng mga problema sa kinabuhi. Mahatagan ug kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Ang tanang mga may balatian. Mamaayo. Ang tanang mga may problema sa kinabuhi. Mahatagan ug kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Ang tanang klaseng mga sakit nga may negatibong koneksyon. Mahinduan. Tanang klaseng mga sakit nga nakahatag og kahasol sa lawas ug kalag sa tao. Amaayo. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Pinaagi sa mga manulunda sa kahayag. Ikaw nga nag-aabli sa imong kasing-kasing. Mamaayo. O karon ako usab nga gipanalanginan ang inyong mga tubig. Aron ang inyong mga tubig mahimo kining tambal nga makaayo sa tanang klaseng sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Pinaagi sa gahom sa mga manalunda sa kahayag. Ikaw nga nag-aandam og tubig. Ang inyong tubig karon panalanginan sa gahom sa kahitasan. Aron ang inyong tubig mahimo kining tambal nga muayo sa tanang klaseng mga sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Ang inyong mga tubig mamahimong tambal. O karon ang inyong tubig makaayo. And to all the friends, brothers and sisters outside the country, let us start with our divine healing transmission of the angels of Supreme Light Union. Put your left hand at your heart center and raise your right hand to the heavens. By the power of the angels of the Supreme Light, all people connecting with this divine healing transmission will receive a healing connection from the angels of the Supreme Light. All illnesses, all problems in life will be healed. All illnesses will be healed. All problems in life will be healed by the power of the angels of Supreme Light. All people connecting with this divine healing transmission will be healed. Now let us also bless your waters by the power of the angels of Supreme Light. By the power of the angels of Supreme Light, your water being prepared will be energized. By the power of the angels of Supreme Light, your water being prepared will be energized. Now your water is energized. You can drink your water. Daghang salamat sa gahom sa kahitasan ug sa atong mga panabilit. ug sa ngalan sa atong technician nga si Engineer Chris Rimonde ug si Engineer Marciano Lapas sa transmitter side, kini si Kamaturang Eliezer, mayong buntag. O kini si Kamatorang Roslyn Hearns, mayong buntag ug mayong pagpanikay-sikay. O kini si Piram Solom 172, mayong buntag.